sa laing sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Presidente. Ikaw? Ha? Dili, ako'y. Ay, bugal. Ay, bugal, ah. Brad, uwa man ko magbugal-bugal, Brad. Nakalitan ako. Lagi pa. Igo dulon tas kumo. Ginoo ko, manumbag pa kit. Brad, mauni ang pasyente, si Teray. Oh, siya. Padapin sa ko ha, kay murag ako nagdisulo ginhawa ni. Padapin sa ko. Unsay imong problema, Inday? Kuan, Brad? Siya lang pagsusubagar, ha? Okay. Sige, Teray. Tubag ka, Teray. Unsa diay imong problema, Tiray? Pareho. Pareho sa imo. Ay, pupuyo lagi. Bugal, ayaw lagi. Bugal, wa ko bugal nimo. Unsa man di imong buhat. Ay ko sa tao wak. Naunsa ka may intaon, Brad? Ay, tinuod ba nag-isulti ni Teray? Sophia, buhi pa ka? Buhi pa ka? Buhi naman ko, Teray. Si Pablo man tong nabunog pag-ayo o mo'y gitabang sa mga doktor. Lagi. Kaibaw ko. Akong pasabot. Buhi pa ka siya? Mauna atong iampo, Teray. Nga walang ang tidautang mahitabo niya. Ako gyud ang Teray, ayaw basula imong kaugalingon. Uy, dili man nini mo sa. Dili nini mo kagustuhan. Yabag lagi ito mananambala kay dili mo too nga parehas mo problema. Pero wasa to say ayo eh.
Kaya wa man gani siya makaayos yung kaugalingon. Unya, napagiday siya danggons nga mo, inikulata dayon ni Pablo. Kalo, oy, Pablo. Magampo lang kita nga ma-okay ra si Pablo Teray. Og katong mananambal og yung mga guns, mapriso gito sila. Usay. Hospital. Hindi ako sa hospital. Lugawa. Si Tiray, dawata sa hospital. Ako naman no ini, o gidawat tayon. Delikado na ko. Di ba na ko makalihok? Murag naman ho ang tipok na kong lawas. Ug, murag doon na gibutang sa kong ilong. Oxygen matingali ni. Askang, wala naman ko ipalimuot kanina. Ang katapusan akong nahimduman nga gitapukan kong mga dagkong lawas ka lalaki. Murag lawas na nakigaring. O kitabangan ko kulata. Aray. Nainas. Ako pagkatanon. Di ko makasulti. Dili mo kawas akong tiko. Kinuo ko. Pero di ba ko makasulti? Lord, ayuha taon ko, Lord. Pagawas sa taon niya akong tiko. Kay maubet taon niya akong puhunan. Pero yung ani man igul-gul akong tutunan. Pero di man kagawas akong tiko yung taon, uy. Kato pa ni. Maunay gisulti sa doktor. Sod sa pila ka adlaw, dili pa makasulti si Uncle Pablo ninyo. Kaluoy ni Uncle, oy. Hindi ni, mutluaw niya. Pasensya kid ha. Dili pwede doawan ang mga ospital karon ko. Stricto na sad sila. Kinsa may mo pantay niya. Ako. Kaya di man pwede si Teray kay maglisod pa man pagsulti. Luoy asad sa mga tiguang, oy. Oh, Oh, Ikaw na lang among kituaw kay di man may kaduaw ni Uncle. yeah, I'm this Pablo. Sa ospital. Oh. Mayra. Nainagod ni mo pa. Si Uncle Pablo kay wakit mag-wish og pati ni mo bisan pat ka. Pero ikaw, Hoy! Among duha ba? Ako'y inyong amahan, ha? Arigid mo dapig na ko. Anya, mas pinanggaman mi ni Uncle. Ikaw, kay nang skamro. tanatam, na mauli na lang to. Oh, asa man mo. Asa mo uli. Katuwa man ka sa ospital si Pablo. Tam, tanatayon. Dali. Muot ako. Oh. Jira! Come! Kaon mo? Uwa man mi ka na, Ate Tiray. Kura man ko'y may ka na. Kinanglan mo kaon maguol inyong Okay, makaon nilang ko kay tinganig mag-uol si Uncle. Sige, manggaon na ta. Ikaw sa Ate Tiray. ayaw lang kaguol sa mga bata, Pablo. Si Teray Ramo ay nag-ate Manila.
Kay gawas nga, wa pa gyud mauli ang sinultihan ni Teray. Wa pa man sa sila ang gipamati. Gitugot lang sa tingali ni Ginoo ang nahitabo ni Teray. Aron magbinuotan na siya og dili na magsigig chismis. Og ikaw diha, paningkamot nga maulian ka dayon, ha? Kay magunsa na lang ang mga bata. Nagpaabot na to sila nimo. Lord, bisan lisod ron ako kahimtang. Pero, nagpasalamat gihapon ko nimo. Kay si Sofia gyud ang personal kani asikaso nako. Swertiha gyud nako. Salamat kayo, ha. Trabaho sa ko diri sa akong laptop, Pablo, ha? Mayo gani kay online ning akong trabaho. Pero sinyas lang kung may kinahanglanon ka. Makabantay raman ko. Pagkapulahan gyud ako, Lord. Okay ra gani ko. Di lang ko limo ayuhon pagdali. Pero, ay lang sa patya, Lord, ha? Lord, huwag ka makauyon sa akong joke. Sorry, Lord. Sorry. Takkan pa man day kong igsasubmit. Pero, madara ni. Oh my God! Pablo? Ay, Diyos ko, Pablo! Nurse! Nurse! Pagdali ang pasyente, dali ah! Lord, maluoy ka, Lord. Luwas sa taon si Pablo. Ayaw siyang pasakti, Lord. Naibaw ka yun nga gikinahanglan siya mga pagkumangkod. Dili man may magpuot ni mo. Og dili sa ko worthy nga mohangyo ni mo. Pero bisan pa man, mo try lang yun kong hangyo. Mamasin lang yun ko. Dili ni para ako, Lord. Para ni Pablo. Maluoy ang taon ka niya. Maluoy ka ni Pablo. Ayaw na siya kuha, Lord. Please. Unsa may ako limutangan? Kangit-ngit pa din eh. Hello! May tao din gawas na ako? Unsa may napita eh? Huwag mo siya ko mahiram. Huwag ko mahikap, sinusa. Pero, murag makalakang ako. Makalakang rin ko. Pero, maghinay lang ko. Kaya basig mapandol ko. Huwag mo ko'y makita. Haim rin ko. Pero, sigurado nga din ospital. Nakalakang rin ko. Murag hawa naman. Huwag mo ibisabod ako bisag gamay. Pero, mas mayo sa nga mag-amping lang ko. Ayaw lang ko nagsultihi ang mga bata, Tiray, ha? Pero dubliha ang imong pag-ampo para ni Pablo. Gitabang pa si hangtod karon. Delikado pa kaayo ang iyang kahimtang, Tiray. Ginoo ko. Ginoo ko. Kaluoy. Kaluoy ni. Kaluoy ni Kaluoy ni Pablo. Luoy gid kaayo si Tiray. Luoy gid kaayo si Pablo. Tiray, sino siya ang call? Sophia? Bibi! Hello? Ikaw ni Ate Sofia? Oh, Ate Sofia! Noon sa ni siyang call?
mo, Uncle, oy. Dili pa lang siya makagawas kay wa pa man gid siya maayo. Obserbahan pa man siya. Anya, kanong naghilag man sa titiray? Oh, syempre, kay naluoy man siya si mong uncle. Iya pang giblame iyang kaugalingon nga no na ospital mo uncle. Pwede magigsulti ni Uncle? Dili pa man pwedeng istoryahon imong uncle karon, Tam. Ani na lang. Pag-pray na lang mo dihag maayo, ha? Nga maayo na siya dali. Aron makagawas na siya. Okay? Sa gyud ka indapita. Kaniharam kong naglakaw nga murag way kaumanan. Ug wa gyud po nakita. Pero murag dako na giningawan. Uy, may gamay hayag sa unahan. Ay, salamat Lord. May gamay hayag pero layo pa kayo. Bahala na lang. Kusga pa na ko paglakaw. Kinahanglan mabot ko na niya ng... Uy, may saka kayak. Lampara de ka ng giisa sa kupot. Yo! Diyan ako! Huwat ako! Ay, mudagan lang ko. Aron dali ko maabot ito. Lord, kumusta naman ka si Pablo? Okay na ba ka siya? Akong lilion. Kinuha ko. Nangabot pa ng mga nurses. Huwag nagpaingon sila sa kwarto ni Pablo. Ay, nurse? Nurse? O sinita po sa pasyente. Diyos ko, nag-abot mo niya akong ginawa. Taas mo kong nadaganan. Maor mangyapon ang nimutangan sa kaming hayag. Pero bahala na. Ang padayo na ginagapo ko. Ang padayo mong dagan. Gagusok sa akong pagkabangga. Maragapit, mabungkag akong kalawasan. Halos wa naman ko'y umoy. Luya na kaya ko lawas. Murag, walay halos nabili niya kusog. Pero kinahanglan nga, mabarog ko. Lord, tagay pa ko kusog. I-recharge down ko, Lord. Para sa mga bata. Bisan para lang yun nila. Pabarog ako. Ako kasabot. Usari akong limutangan. Karog niya ako. Ako lang ang yun. Mabarog ako. Pagkawas ako ninapita. Ang akong limutangan. Napalig ako sa amo, Lord. Di ka nito kaya. Mibalik na iyang vital signs. Ay, salamat, Lord. Di ko si Lord. Doktor ko. Kay bawas ako, Dok. Uy, giyo na lang nakagpasalamat si Lord. Og, salamat sa nimo, Dok. Okay. Dili na delikado iyang kahimtang, Dok. Dili na. Pero dili pagyapon stable. Madugay-dugay pag yun siya din eh. Okay ra, Dok. Ang importante nga layo na siya sa peligro. Ihayag mo ang tatubayo. Ilanduman. Pero okay na. Ang importante nga, dili nangit nga. Ug labaw sa tanan. Hinahinay na ibalik akong kusok. Isang dili pa kayo. Fight sa ni para mo. Uy. Karoon pa ko magkabantay.
Bukid maning akong limutangan. Bukid kayo akong giatubang. Kuko'y kapilian. Kinangdan nga ukat-kat ko aron magkapadayon sa unahan. Dili mahimo nga mubalik ko itong ngit-ngit kinapit. Katuk-tuk na ba ining bukira? Pero bahala na. Bukat-kat lagi ko. Naan naman ko'y makuptan nga mga kahoy. Pero wa may daan. Bahala na lang. Bukat-kat lagi ko. Lisura Ginoo. Pero kaya na rin. May lagyan ko pasakti. Makaya na rin ako. Igor ako nagsusi sa mga bata. O nagkuha sad kog akong irisan. Mubalik ako dayon dito. Di pa gede ay di pa gede ay ko makabisita. Dili pagid lagi teray. Pero sige lang. Oras nga pwede na. Paibaon gyud dayon tika. Gusto na ko kita niya. Nakasabot ko, teray. Pero sa imong kondisyon, good, lisod kaayo nga ikaw may mubantay niya. Mao nga dinhi ka lang gyud sa mga bata, ha? Og, padayon na ninyo ang pag-ampo para ni Pablo. Dako kayo ning gikatabang niya. Ok. Ha? Unsay ok. Okay. Ah! Layo apa si ibabawi. Pawis ako. Tinuod lang. Huwag ko makasabot niya ako kahimtang. Kung ano niya ako rin eh. Ang kulusan ni Dapita. Tayo pa. Ang akong las nga na hinumduman, dito ko sa ospital. Di kahaga ako ng espiritu. Patay na di ka ako. Lord, espiritu na di ko, Lord. Dead na di ko, Lord. As in, dead na dead. Patay na yun tingali ko. Oh. Tigatuog naman tanan. Tanan akong mga kauban ng piniriso. May nakila. Pero nga nung may nadungog man kong Tempa. Murag nakaila ko itong tinguga. Si Pablo. Patay nagka si Pablo. Ay tao kong kaga, Pablo. Padayon na lang siyong padulngan. Kung nasa ka man padung, ayaw na ko hilap, Tiblo. Ayaw! Ano na? Sir, gikag ko, sir. Giduwa ko kag. At tinuod akong gisulti. Huwag ko mamakak. Gikalag kong Pablo!
padayon. Padayon lang. Og ampo para ni Pablo. Ug ni mo, ate. Si Uncle naman to sa ospital ko. Pero, wa pa man siya maayo. Ito kay pa man kaya po siya makasalti. Salamat. Salamat. Tam. Naka-feel pa ako, titiray. Namakak mo na mo. Unsan na makak? Kinsay na makak? Sila kot. Si Ate Teray, si Ate Sofia. Nakasulti ka. Ana, jira. Basta lang. Na-feel lang na ako na makak mo. Wa mo masulti sa tinuod about niyang kay Pablo. Hala, namuha si Ate Tiray. Sakpan. Tinuod tino. Nakatagaan mi no. Asa dito si Ate Teray? Napay ko ahon sa ila. Wa ta siya nasuko. Wa man. Aho. Ngano masuko man? Nabuking man nato. Namakakman sila about ni Uncle. Wa man gud siya mo ang kun. Pero wa matat siya mo dinay. Wa. May ma-okay na si Uncle, uy. Arin makapalit na siya dinhi. Mingaw na kay kunya. Wa kami ngawa ni Papa. Ni Uncle ra ka gimingaw. Parehas di ay ta. Oo. Nanay, solusyon sa imong problema. Solusyon? Mukanta ka. Jiray! Kanta? Ano man ko ni mo tam, oy? Wa ko kasabot. Katiyot lang nga. Naami pakita ni mo ate video. Nya Amanda, mamana iyang pangan. Maglisod siya sulti, pero diretso ra siya mo kanta. Sa AGT na siya ni audition ate. Tanawa ha? Unsa na? Wow! Sunda siya, titiray. Imbis mo salty ka, kanta lang. Suwayay ko no ati. Suwayay dayon. Example ha, imbis mo ingon ka, paminaw mo mga bata ha, kanta ha, ing na, paminaw mo mga bata Sige na tayon, ate, suwayin na tayon. Excited na ko makadong. Ako sad. Kuyawan man ko. Kantahan lagi. Kuyawan man ko. Yay! Success! Kanta. Kantahan dayon. Nakakanta ko. Oh, straight. Yay! Ayun, nagsulti. Kanta na lang, ate.
di na lang ko musulti, mo kanta na lang yun ko. Wabi na lang sa tagkanta ni ate. Di na lang sa tamasulti. Oo, okay! Atong tarong paglimpyo ang balay, aron wa gyabog paon Pablo. Ilisan ang mga kurtina. Ilisan sa ang mga punda. Ilisan ang hapin sa katri. Pasnawon ang sasasawog lampasaw. Pero dili lang palabihan og sinaw kay mapareha sa iyang ulo. Ulo. Love is just a history that they may prove and when. And live like Jesus said, I'm gonna dance. Salamat, Lord. Gitangtangan na si Pablo sa oxygen o uban pang mga machines. Dextrose na lang kita nagpapiliin. Sophia. Pablo? Makasulti ka na? Pero ayaw pala big sulti, ha? Tingaling makadaot ni mo. Si Tiray. Oh, Kumusta na siya? okay ra si Tiray. Pero maura gyapon niyang sinultihan. Wa pa mauli eh. Oh, Pero gawa siya ang sinultihan, okay ra kit siya. Wa kay angay kabalaka. Siya ang nag-atiman sa mong mga pag-umangkon. Wa ray problema. Kung gimingaw ka niya, pagpakaayog dali. Aron makapauli ka na ug magkita na mo. nalain ka? Ah, nalain, good. Wa ko malain, oy. Ngano ko ditong malain man ko? Wa ko'y angay ikalain. Og pasensya na lang ha nga ako may nibantay nimo kay kundi pag yun maglisod sa pagsultis tiray, di ko mo bantay nimo, oy. Naibaw ko nga mas gusto ka nga siya mo bantay nimo pero unsaon taman. Di man sila magkasinabot sa mga doktor og nurse. Mao nga ako na lang gyud may bantay nimo og pasensya gyud kaayo. Pagpakaayo nagdali ha. Aron dili na ko magsamok-samok nimo, okay? Huwag ka malain, ana, ha? Ay, wala gi. Wag yun, Pablo. Wag gi, rason nga malain ko. Ngano ko din tao, no? Ha, maayo naman ganing ilakaw o biyaan ka din, eh. Bahala kas buhay mo. Sayo ta manihapon, aron sayo ta mamahuway, og sayo sabtang makamata, inig kasunod adlaw, okay ba? Okay ra kayo, ti. Mas nindot na sa'yo matog kay makaayo sa lawas. Dili unta ta magiskot o katulog. Mga ununat ta. Kayo mata kayo. Ang inyong giluto. Gutom na kayo ta. Okay, andama na ang lamisa, kay karong taod-taod, maluto na ang kining sudan ta. Ako na karong andamon. Mga plato, tinider o kutsara. Apil ng mga baso. Unsa pa? May laing pa ba? Ang kanon o sudan na lang ang kwang. O mga na kita. La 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 la. Og karon, humana na ta sa atong mga gibuhat. Humana na ta manghugas sa mga plato og uban pa. Mga tulog na kita. Dili pa kita mga tong. Mag-ampo na kita. Nga ang atong pinyangga nga Uncle Pablo maayo na. Sige, mag-ampo na ta. Aron si Uncle Pablo makapauli na. Okay, dagkutin na ang kandila ron magampo na kita. La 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 la
Pantira kantang imong itupag at itiray. Naay kasi niya siya titirayo. Di siya mo apil og kanta kay sakit na iyang tutulan. Okay. Sige, kami lang ni Tam, ate. Relax lang una ka, ha? So, inikpray na to karon, kantahon na to. Pero kita ya, Tam. Silent prayer lang si Ate Tiray. Kanta na lang tabisan unsa nga worship song. Kay ba nabitan na si God unsa atong gipray niya. Okay. Unsa man atong kantahon? Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Taon sang Sophia ay. Nagatog. Bisag nag-uon pa yung laptop. Ay. Sahay, Lord, no. Blessing para nako nga masakit. Kay mas ma-feel man ako. Nga dunay mga nagmahal nako kung masakit ko. Parehas pagkabata nako. May ganay kong lawas. Ligid taon ko palitag mangga. Di ko makainom og true orange. Pero kung masakit ko, palitan dahin kong mangga. Paimnon dahin kong true orange. Sagulan pag itlog Bisaya. Kanyang masakit ko. Pinangga kay ko sa kong mama. Murag yung ako'y pinakabuutang bata sa tibok kalibutan. Pero kung di ko masakit, balikason kong mama. Ug ingnon nga, salbahis kang bataa ka. Uli dire kay puspusan ti ka. Paita. Pero masakit gani ko. Dudong-dudongon din ko. Pangutan-on. Unsay gusto na kong kanon kay palitan na yun ko. Pero ate karaman sa tingali to. Kaya naibaw piya siyang di ko makaon. Ya karon. Karon nga nanggungis na ko. O sinitabo na ko. May ganay ko lawas. Murag na ginusara naman ko sa kalibutan. Pero kung masakit ko, pagkadaghang nagmahal. Pablo? Oh, Gigutom ka? Musiar ka? mura di ay kasi aron akong naong. Ay, nagmata ka manggod. Unsa nang tayong orasa? Uy, kadlawon pa man di ay. Unsa man, gigutom ka? Gusto ka nga magtimpla ko gatas para nimo? Unsa may ganahan mo kanon? Wara oy, kamata lang. O nagpasalamat sa Ginoo sa gasa sa kinabuhi o gasa sa pagmahal. Pagmahal sa Ginoo, sa mga friends, o sa imong mga pag-umangkon nga maoy imong inspirasyon sa kinabuhi. Maog yun. Supla am dayon ko. Sigurado ka? Dili ka magpatimpla gatas? Ayaw lang lagi. Maanad niya ako. Magpangitao niya ako kada kadlawon. Buing ay. Sure, bitaw ha. Sure lagi. Bitaw, nagduka ko balik. Matug na ko. Okay, sige. Kaya mahigda ka sa kugtarong. Ay, sige.
dili ka makatuo nga mo-discharge na ta? Oh, abi na kong ugma pa. Ang sulti ni Doc, kung dili paghapon ka stable hangtod ka BE, ugma na gyud ka ma-discharge. Pero stable naman gyud ka. Okay naman tanan the whole day, gahapon hangtod ka BE. Mao nga ma-discharge na kakaron. Nga naman, Pablo, dili pa ka ganang mo pa uli? Di pa. Oh. Ganahan ko eh. Nga nagong dili. Okay, sige. Ako na i-process ang imong mga papers, ha? And then, manghipos na ko sa imong mga gamit. Hindi ka human, go na ta. Babay kwarto. Picturean ko rin kwarto ha, be. Kay tagang kiningan dumanan ako na. Tinigyan ako matagamtam ang pag-atiman. Pag-amuma o pag-alima ni Sofia. Bisan kong friend ako niya. Pagmahal sa Ginoo, sa mga friends, o sa imong mga pag-umangkon nga mao imong inspirasyon sa kinabuhi. Mao gito'y klaro. Og tataw nga pagpadayag si ang gibati. Og bugo na yung kayo ko. Kung di lang gihapon ko kasabot. Og musingit pa gyud kong ilusyon nga may nagpahiping pagbating espesyal siya para nako. Tungod kay nagsyagit ang makabungog nga kamoturan nga wa gyud. Wa! Yay! Nanagyod si Uncle! Woo! Oo. Palingkuran sa ninyo yung uncle, aron makasandig siya. Taro nga ang unlan sa iyang likod, dong, Tam. Okay, kana. Okay na ka? Saktura, Uncle. Oh, sakto-sakto ra. Okay na ko. Salamat, Sophia, ha? Salamat. Onya, pwede na ko mapauli? Madana ninyo din, he? Oh. Pwede na, Pablo? Oo, pauli na dito. Aron makapahuway na sa kagtarong. Hibaw ko, siwa ka masulti nga kapoy ka. Pero, klaro kayo nga, kapoy ka. Kuwang kas pahuway. Kaya, goods na ko. Pwede na yun ka nga mo relax. O akong balikon. Salamat ha. Mawari sa tingay ito si Tiray niya eh. Tuod. Si Tiray, sigurado gid nga mo atiman gyud nimo. Nilarga man si Ate Tiray kahapon. Oh, nilarga si Tiray? Sigurado ka? Ingon man siya na mo kahapon. Gipalitan naman gani mini groceries. Tagaan magkanimin niya. 500 kay ingalik ko nun namin paliton. Mao ba? Unya, kumusta naman taon siya? Natarong ng iyang sultihan. Ha? Wa pa, pero okay naman kahapon. Kaya mo kanta naman lang siya. Ano sa'yo mo kanta? Pakita dayon si Uncle Jira. Pakita siya sa video aron makasabot siya sa atong ipasabot. Ay, gividyuhan niyo si Tiray? Dili si Ate Tiray. Contestant sa AGT. Kasabot na ko. Nakakita ko ana nga video. So, kung mukanta si Tiray, okay ra. Dili na siya maguntol-untol. Mao nga kung magsiyahanin ni, among kantahon. Uy, Wow, ha? pero asam na nilarga si Tiray? Nisulti siya ninyo? Taho! Taho ba niya? Taho! Taho! Ay, dili dahil ni pasiruan yung mong tricycle. Aw, pasiruan, ma'am, oy. Pero, namaligya lang sa kong taho. Masigahan ka mong palit, ma'am. Pasamuti ka gwapa ang akong taho. Oy, nausa ka, ma'am? Ay, awa ra di ay dong. Abi man akong may miatubang na kong abat. Naaman din ni sa amin imong tricycle. Isa. Bebe, papalitan na lang kung anang imong taho. Ay, yawat na lang, mugwapa-gwapa ko. Uy, hala. Di balik na di ka pamasada?
Tingali pa yung mabugat ka. Mugara ng bugat ay kung sige ha, gunahon na. Ay na, ayaw na kong kumpiyansa, Pablo. Tinuod ba yan ang bugat, ha? Nya lagi magunahon na pakuan na manggangan na mi. Labi ng mga bata. Pwede naman ko kung mo share good. Kami ni Tiray. Wa pa man gulong balik si Tiray. Yarmang sinaligan akong pananghiran sa tricycle. O niya, asa man ko na si Tiray? Wa pa nahibaw asa. Nung tanag bitaw ko, ambot na may tubag. Mao ba? Asa man gid ka itong babayhan nasa? Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Wow! Kanindot yun mo kantas kong pag-umangkon nga gwapa, oy! Thank you, Col. Mauna among kantahon inig-pray na mo, angkol. Mao ba? Hindi tagot. Mukanta yun day mo? Mao day nga, dali na kong naayo. Kaya ang pagkanta ko no, para sa Ginoo, dubli na nga pag-ampo. Ha? Kanang pag-ampo no, naanay power. Pero kung kantahon pa yun mo ang iyong pag-ampo, 2 times ang power, ana. Wow! Ano din na, Col? Ana na. Kantahon na dyan nato tanan atong prayers, Jira. Okay. Mayo! Oh. Mayo! Uy, Mayo! Si Papa. Dili tamating ka. Mayo! gagawas na di siya. Ayaw siya pasadla. Ang kula. Pablo! Patubangan na akong mga anak! Pablo! Nagagawas ka na di ay? Hoy, huwag ikaw, Sam. Nagkagawas sa day. Parehas yun nga nakagawas la. Pero dili ta parehas og gigikanan maki. Gikan ko sa ospital, samtang ikaw gikan sa prisuan. Oo, lagi. Dautan ko. Maayo ka. Pero narihab na ko. Nagpasabot nga buotan ako. O pwede na kong balik pagpakiguban sa kong mga anak. Dili ikaw ang desisyon anak maki, kundi ang korte. Hinumdumi. Na kung bahin na sa mga bata, muapil na gyud ang korte sa mga desisyon. Okay. Wala problema, anak. Pero pasublas ako kaya magkisulti ko nila. Gimingaw sa ko nila. Gusto kong mugakos sa kong mga anak. Gusto mo gakos pa? Acting nga gakos? Jira? Wala siya mingawan na mong kol. Ate ka na niyo. Jira, usa ko nang imong ipanulti. Gimingaw ko ninyo, anak. Hain man si Dam, ha? Gusto ko mugakos ninyo. Gimingaw na kay ko ninyo mga anak. Angkol man ka pa. Hindi namin pilan ni Moy. Kasabot nami. Scammer man kang pagkapapa. Mga anak, ayaw ko ninyo ingnain eh. Oo, nagkasaha ko ninyo. Pero nagbago na ko. Kung ang balaod mihatag na kong laing higayon, nganong kamo dili man. Kung sila nakakita sa kong kausaban, nganong kamo, wa man makakita. Daot big mata! Daot big mata! Ilara na ha? Wa ko magtudo na nila. Ilahan na yun na. Disclaimer man dayon. Tinood bitaw. Ilahan na yun na nga, daot silang mata. Maungwa sila makakita sa mga kausaban. Gibrinwas na ni muda ng mga bata, Pablo. Ay na lang pagdinay. Sa akong taon ako pag brainwash. Ha? Nga di ba ko doktor? Ay lang nagpadayon ang imong joke, Pablo, kay wag yo'y lami. Ay pagbuot. Basta kaya di ko makahimo pag brainwash nila. Kaya di ko lisensyadong doktor. O dili lang ordinaryong doktor. Surgeon pag yun. Sila lang ang pwede mo abdi sa o sa tao o kao ng utok para hugasan. Ay, gipadayon gyud bisag way lami. Ay, lagi pagbuot. Oh, kamundo ha.
Wa sila yung mga tawa. Wa may lami. Kinahanglan pang pamatud-an ni Maki. Dili na namo. Kung dili sa balaod mismo nga nag-usab na gyud siya sa tinuray. O nga pwede na sila nga ibalik kato niya. Bitaw, uy. Kada ko pa kayo nagposibilidad nga mubalik na si Ambisyo. O hinoon, manghinaot gyud ta nga dili na. Pero mas maayo mo gunang masiguro gyud. Naluoy sa biya ko niya. Kay kuwang nung siya muluhod at tubangan sa mga bata. Wa manggid madaang duha. Labi na si Jira. Gahi-gahi sa itong bata. Bitaw, nakabantay gyud ko ng bata. Mas gahi na siya kaysa ni Tom. Pero di sad maayo nga magdumot sila silang amahan oy. Kay bisan saog tuwad-tuwad ang kalibutan. Ilam ginang amahan si Make. Di man nila mahimong inahan. Og milabay ang daghang mga adlaw, miapil paglabay ang mga Pasko o mga bagong tuig hangtod nga nagsingabot na ang ika-14 nga adlaw na tawhan sa kaluha. Hala no? Dali arigis panahon sa? Mga teenagers na magyud duha? Walang hibaw eh. Pero ang amahan, walang gihapon. Way klaro. Uncle! Na, wa palibak ang duha ay. Sa'yo lagi mo. Nagfaculty meeting, Manggod. Hi, Ate Sophia. Hi. Hello, te. Hello. Namoy balita? Mura manggod og nagdaog balita ang inyong mga dagway. Murag naay invisible nga gisuwat sa iyong mga agta nga balita. Dakong balita. Balita. Labas ka balita. Naagid may balita. Uncle, sakto gid ka. Mo perform sa birthday sa mayor next week. Wow! Sure, oy. Sure lagi, Uncle. Mama man sa mga classmate ang ni-recommend. Kay close man sila sa mayor. Uy, dinutagod ana. Sa'yo sa nga birthdayhan para ninyo. Happy na mo yung birthday, di ba? Next month naman. Oo. Nanatibang hikay sa tong birthday, Tom. Oh, nganong murag di ka man kayo happy, Tam? May tag i-grant ni God akong wish, no? Sige naman kong wish ani ika-Pasko god. Ika-New Year. Ika-birthday na mo. Ika-Pasko na sad. Ika-New Year na sad. Ika-birthday na sad na mo. Wa pa gyud gihatag ni God. Uy, unsam din ang imong giwish nga dugay maghihatag. Lisod tingali na. Bitaw, no? Ngano ka ha? Kay ba ako siyang wish, Uncle? Unsa man? Uy, ay saba. Mabit ako ni Sobo. Isultin lang na kay mo naman ang nasugdan. Pasit pa di ay magatabang migwish o ihatag na sa Ginoo. Pareho raman na sa pag-ampo. Nga kung daghan mag-ampo, mas daling paminaon. Sulti na lang, good Tom. Unsa man, nagwish kang makauyab na ko, bisan wa ko'y gipanguyaban? Oh, Di, oy! ha? Dali, anak ka di, uy, ah. Luuya sa nako. Nagdahom pa. Unsa man giday ng imong wish? Tam? Iladlad na lang na, aron di sa ko magdahom dire. Sige, sidya kay nauwaw na ko. Gina, unsa man imong giwish nga nabahaw na pagayo, ha? Sulti na ba? Si Papa god. Nga mausab na gyud siya. Oh, Ah. Ngano ka nga di na paminaw ni God sa? Lisod din na. Tam, ayaw pang luod ni God, ha? Hibaw ka? Kanang kausaban sa tao. Example, yung papa. Kinahanglan siya gyud ang maninguha nga mausab siya, dili si God. Nganong di man. Ambot magkasabot na magkakaini. Pero kitang tao, gitagaan ta ni God og katungod nga mo desisyon para sa tong kaugalingon. Yun ni anak kabuutan si God. Dili siya magbuot na to. Pero gusto ko siya nga kitang tanan magbilutan. Maubitaw nga gihatag ang napo kasugo para atong i-guide. Ah, Pero tabagan gihapon na nato og ampo nga unta mausab na ang inyong papa. Nga unta makahimo na siya pag-usab siya ang kaugalingon
tungod og alang ninyo nga iyang mga anak. Okay, Tiray. Bye-bye. Hoy, balik na diri. Uy, kay gimingaw na rabas Pablo nimo. Lagi. Bitaw-bitaw, sige na. Amping diha, ha? Bye-bye. O dire kung budbud si Pia. Uy, Pablo. Nganong karon pa man ka? Baguhay na gyud mi nag-istorya ni Tiray, nanawag man siya. Mao ba? Karon lang gyud. Unya, kumusta mo yung sultihan? Wala itong balik nga, halos magkamang. Hagbay raman in taon to, uy. Unsa pa man tutuig ka? Oo, desa. Hagbayar mo dito ito. Murang kong niungot. Milabay naman dito ang mga katuigan. Ya, unsa naman? Musta naman siya? Wa siya planong pauli. Sige, misig padlupad ay. Nga naman. Gimingaw na gyud ka niya? Oh, siyempre. Oh, wow! Wow, ha? Ni Angko na gyud ka, ha? Sige. Akong sultihan si Tiray aron mo pauli na dayon. Hoy. Ikaw ba? Ngaliglain mo pagsabot ni Tiray, ha? Mingaw nga inamigo ragot. Ngaling magdahom siya nga unsa na. Day. Hmm? Bisag di gina inamig ko lang nga mingaw ba? Sa? Kani siya ba dinay pag gini siya, uy? Dili bitaw, Sophia. Kamong duha ni Tiray, suod yung kayo mo sa akong kasing-kasing. Kasuod na sama sa igsuon. Okay, sige. Matuo ko, anak Pablo. Mas maayos sad na nga klaro aron wa gyud magbaton og malisya natong tulo. Ayos! Okay, sige. Motoo ko, anak Pablo. Mas maayos sad na nga klaro aron wa gyud magbaton og malisya natong tulo. Sakto si Sofia. Mas maayo nga klaro og ladlad nga iniksuon ra gyud ang pagbinatiay namong tulo. Aron way malisya. Aron magpabilin nga panagsuod. Mga ika, Pablo. Ay na pagdahom. Ay na paglaom. Sabot ka, Pablo? Ha? Sabot ka? Ha? Sabot ka? Di man ka kasabot, oy. Uy, nagmatap ang duha. Kasabot man gud ko. Nagmatap ka ang duha na. Naglalis man. Saan ka ilaglalisan? Kung nakasabot pa ka, ano mo insist man ka nga pahibaw ulit to sa angkol, ha? Wagi ka kasabot. Alangan, naingon agad si Uncle nga bisan unsa nga nag-concern nato o sa itong pag-skwela. Mo-inform yun na niya. More na ako'y point. Hunya lagi. Kung mo-inform ka ni about ini, maproblema na sad siya. Ato ko ingnon nga, di na siya dapat maproblema nato. Kinari pa agi. O ya, be. Di magid na mahimo si angkol nga magtanaw ra. Bisan po ingon pa ta nga kaya na nato, mo apil magid na siya. Saan na yung problema yung duha? Tinaaware mo gud mo. Sa'yo problema. Wara, angkol, oy. Sa'yo wara. Dagko kay mong tingog niya, wara. Naramigi batihan, angkol. Mao ba? Unya, nganong inaana mo ng dagway ni Mutam, klaro kayong waka makayon sa iyong gisulti. Gawas pa, nakadungog ko nga napil ko sa iyong gisgutan. Mao nga kung unsa man ha, ay pagmasulti na lang mo. Hibaw gibong masuko ko kung doon mo itago-tago na ko. Di magud ka masuko, kol. Sagot di, masuko ko eh. Oh, masuko ka, pero namo, di man ka masuko. Masuko lagi ko. Unsa man? Gusto ka gyud makakita ka masuko ko? Ha? Gusto ka makagis ko? Ha? Unsa man? Musulti mo dili. Ha? Naamagod may project nga dako gasto, angkol. Nya, individual man. Di man pwede mag-share mi ni Tam. Da, tugan lagi ka. Alangan, ang hagis man si angkol. Sa ato pa, kinahanglan pa mo nga hulgaon aron mosulti mo na ko sa inyong problema. Di ba nagsabot naman ta nga way limdanay, ha? May pa noon itong mga bata pa mo kay mutuban mo sa itong sabot. Karon nga dagko mo, kamaon mo limod-limod. Sorry, angkol. Di ramang gud ni gusto nga ma-stress na sad ka. Ay kabala ka ng stress. Kaya naan naman ginakadadlaw pa.
Parte na sa kinabuhi. Karong panahon na, abnormal na ang dili ma-stress. Ano man, tagpilam na gasto na inyong project ba? Anong hadok mo ma-stress ko? Tag 5K kada usa, Kol. Wala, nangluspad lagi ka, Uncle. Tubig. Papaim na kong init na tubig kay gikabuhi ko. Ay, salamat. Gi-cancel. Pero nga nung i-cancel man? Nasuko man ang mga parents, Uncle. Sumo to, na-cancel na lang. Mao ba? Actually, Uncle, wagid siya gi-cancel. Gihimo na lang siya nga group project. 5 members kada grupo. Tag 1K na lang kada usa, Uncle. So, 2K na lang minijera. Lagi, tagwan ka na lang mo. Tukit tanan. Gamay na lang tuod itani sa tag 5K. Kay 10K maunta to. Pero, medyo bugat gihapon eh. Pero may na lang, madadara. Ayaw ra ka worry, anak, Uncle, oy. Kami rin bahala, anak. Mangita na mi paagi. Focus mo sa pag-eskwela lagi. Ako rin bahala. Kaya ra lagi na mo, Uncle. Mangita ra mi gig. Mangita mo. Di mo nga concentrate sa pagtuon kay mangita mo mapangwartahan. Puyo mo eh. Ako rin bahala. Pila naman tao ng tuki eh. Dali naman na makitaan. Pero, Col... Ay, sasya ko lagi bahala. Pagtuon na yun mo ha. Period. Saging! Saging nilungag! Saging nilungag mo diha! Saging! Ay, taon-taon naman kong linibo di saging lungag ko eh. Huwag magkaabot 50 kong halin. Basi karong taon-taon. Ay, akira. Ay, marites lang tapok ay. Kung sila na si Digna nga ko alan. Ulong ko na be. Kamote among gusto, dili saging! Alaw, gawa ko pa kayo kaduol. Kibalibara naman ko. Asula! Taghanapin yung saging ay. Puy-puy ng mga ikong BTS. Sakit ay dilakaw. Ngitaw kalingkuran, be. Dari, may dilingkuran. Ay, salamat Ginoo. Nakalingkod ang yun ko. Ay, taghanap pag sorry akong basket, ay. Unsa ka sa kung ako ang kaning kanon tanan? Igutom ba ko na? Or paligsan ko balang ka ni. Baligyan ako nilusak. Pasi ba to, mahalin eh. Ay, di lang ko eh. Suko si Lord. Bis kaluyan ko. Madukla na noon niya ko. Barog Pablo, barog. Layon og libod. Mahalin lagi tanan. Barog. Og nahalin yung tinuod tanan. Napunan lang. Mga pila sa dito tanan imong saging di ay? Bali, 300 tanan. Uy, kamay raman di ay. Unya tuki imong dapat nga erase? Kaya pala. Maninda man sa kong balot yung gabi eh. Nya, ug masad. Nya, ug mas gabi na sad. Nya, sulsimanap man ang deadline silang project. Unya, kanus pa man sila makasugod kung dili pa sila makabayad? Ihatag ni sa mga bata. Aron, dili sad maproblema ang ilang mga kauban sa grupo. Og makasugod na dayon sila silang project. Ayaw na Sophia eh. Wow, sa tagsamot yun. Ayaw ka balaka, kay utang na, dili na ihatag. Utang din eh. Bitaw oy, salamat kayo ha, Sophia. Imog yung giibtan og tunog nga akong kasing-kasing. Ayaw na pagsigbalak diha, uy. Sige na, ihatag na dayon sa mga bata. Upan sila mamauli ko. Awinig pa uli, nila good. Bitaw Sophia, daghan nyo kayong salamat ha. Way sapayan, uy, Pablo. Oh. Naapay na yung problema? Oo. Unsa man? Naay nagpaingon din eh. Pablo, Nasaan lagi ka? Ha? tagay kong kwarta, Pablo, be. Usa? Ako yawa ko ni mo.
May ipataguan ka na ko? Kung di ko ni mo tagaan, bawion ako mga bata. Oh, ngiga! Bitaw. Wa ako magkomedya. Muram kag bata, Maki. Maghulga-hulga kung di ba tumanan sa gusto. Di ko interesado sa imong gisulti. Basta katagay ko kwarta. Kung di ko gustong magkagubo ta sada. Yay! Hagito nyo ay! Saman! Subagay ito eh! Ops. Kalma lang ha, kalma lang, Pablo ha. Ayaw lang anang sumbagay. Istoryahin lang na ninyo. Puro tong pasisya ito, Hala Sophia. Tanag klase sa istorya ako nang gibuhat niya. Pero di kasabot. Bugo ni! Di ko bugo, ha? Bugo ka! Dili! Bugo! Ah, Pablo, unsa ba? Ha? Kasabaan. Luya, kasabaan lagi. Ay, kung kitaw-tawi, ha? Pek! Pablo, unsa ba? Pablo ba? Sama na po. Pasalamat ka ni Sophia, ha? Pasalamat ka! Ha? Maki, lakaw na. Lakaw na kung dili ka gusto magtawag kong pulis. Tigaan, tigag chance, Pablo. Lakaw na! Nagkinahanglan kong 5 mil, Pablo. Pagitag trabaho, gago! Ah, salamat, ha? Oh. Na, may patunga ka na mo. Pero pasensya, sab. Hangin juga. Nga nagpasalamat man kuno ka nga nagpatunga ko. Di ba mo ito yung mong gusto nga makigsumbagay kang Maki? Panghulgar mo to ako, kat. Huwag kang patunga. Yan sukol to sa Maki. Aw, hinayak niyo ko. Pero kulbaan ko to eh. Yabag. Tuga-tuga kag panghagit unya kulbaan day ka. Tungod lang ito sa akong kalagot, mga nga nakapanghagit ko. Hagit to subagay. Ay, paitatawa na. Naglabad pa gani kong oo sa project sa mga bata. Kaya siya, nangayon pagkwarta. Idatuan man ako. Dili unta ko musulti ninyo, kaya di ko gusto nga mahasol yung huna-huna. Pero, makahibaw niya mo gikan sila yung tao sa hitabo. Kamo na siya manudyan ako, nganong nagilimod ko, nga unta, nagsabot naman tang wailim dalay. Gawas pa, bisag minor di edad pa mo, makasabot naman mo. Asula yung papa, oy. Miag sumpa ko no. Ayaw, ayaw na, Jira. Murang hapon ang amahan. Pero makalagot magud kaayo. Dugang-dugang na sa problema. Unsa mo din ang kwarta? Nga na magit sa mangayo nimo. Gidatuan tigalin ako. Ibisi mo hatag na mo. Hambot lagit ang amahan na. Hasol gid kaayo. Pero kay hasola. Order ba, Mugber? Sky is the limit ni. Hoy, Maki! Oy, ikaw din ni Busing. Ha, kalmaran ni mo, ha? Asa mong bayad, ha? Ah. Tung si semana pa na mong sigisa, nga mo bayad ka ang tulong, wag, yapon! Nagtago-tago ka ba, ha? Awa, tago-tago, boss. Naara magugudin yung dapita, naglibot-libot. Ha? Eh, sige na kang istorya, Maki. Sige na, bayad na! Ugma na ginus, ugma, boss. Promise. Ugma na ko tagaan sa kong bayaw. Ay, nakuha na imong ugma, no? Karoon ko, bayri! Bayri ko! Bayri ko! Ay, Bayri ko! boss. Bayri ko! Kalma lang. Bisag mo kuyog pa ka na ko ugma atos kong bayaw. Aron makakita ka yun, idighatag niya na kong skwarta. Di na ko makuwat og ugma, do? Bayri na ko kung di ka gustong gripuhan ko ng kilid mo! Boss, ayaw, boss. Oh, dili! Ayaw! Oh, Buhi si Papa! Jira. Uy! Isog sa nimong anak do, no? Hinday, di ba ka bang dako kinig utang imong papa nako, ha? Nya, sigihan akong saan? Ano na pa utang masad ka? Nakaibaon kang wa siya kabayad. Ay, kahait og dila ni bata. Ano ba? Yung sali mo akong anak, ha? Kini sa mag-ibo! May bata!
luwas na noon siya sa peligro. Ang problema lang, ang bantay niya. Isa ko kapangitag kwarta ko, ako pa yung bantay niya. Isa pwede mga bata kay klase man. Mao gyud. May nagmakontakto silang silingan ang iyang asawa. Kay adto ra bang pagkapreso niya, maingon ra man kunong mirise. Ay, paita. Unya, kisa may nagbantay niya sa ospital karon? Ilang silingan nga standby sad. Ako lang isuhulan para mabantay niya. Napun-an na hinon imong gastuhan. Lamiya sa gyud doklo na ng tawhan na, uy. Nagpuno-puno man hinon siya sa problema. Pero in fairness, no? Naitabo to kay iyang gipinalipdan si Jira. O hinuon. Pero dili sa to mahitabo kung wa pa siya atraso atong tawhana. O sa man? Nadakpan ba to? Oo, preso na. Oh, maayo hinuon. Pero mao lagi. Kung atong subayon. Wa man ako munahon na sa uban god. Ako lang ginahon na nga naingon siya na tungod sa pagpanalipod sa iyang anak. Bilib ba ginako nimo Pablo? Lapat gid ka kasing-kasing o panabot. Anaon lang yun pag-interpret. Aron dili mahigot sa kalagot. Aron gaan ang paglihok-lihok o ang pagpangita o pangwartahan. Aron dili mawagtang spasing ba. Aron dali asan mo sud ang grasya. O niya si Jera. Kumusta naman siya? Gamay ra gihapon ka kinan-an Jira. Sorry, Col. Noon sa mas papa, Uncle. Luwas na inyong papa. Magpaayon na lang to. Mga sulsimana tingali, magagawas na to siya. Asa man siya muli? Oh, Kung adto siya mo pauli silang bahay, kinsa may mote man niya. Doon to siya dito, uy. Maproblema na sad si uncle ko na siya din, doon na rin mo atiman niya. Katong nagbante niya karon sa ospital. Magyapon to'y matiman niya ipauli sa bahay. Ako naman tong isabot daan. Okay ra siya? Buta na gud niya. Gibayaran siya, uy. Aw, Mo na nga, napuna na hino ng problema ni uncle. Uncle, Oh, sorry kayo, ha. Kung dili patungod na ako, waon ta ni nahitabo. Waon ta kay problema nga ingon ani. adto mo kang papagod. Sorry, Cole. Sorry. okay sa uy. Ay basula imong kaugalingon. Tam, ay basula imong kaluha. Isa mo gyud magtuog ang mahitabo tugod. Sorry. Ayun mo gasol. Ang importante nga luwas na ang inyong amahan. Padayon sa pag-ampo nga unta mausab na gid siya. Nga unta kining mga hitabua makahatag niya og leksyon nga mo'y makaingon sa iyang kausaban. Musta na? Oh, Pablo, dalan ka mga prutas. Yan niya si pansit. Palungagan lang niya karon si isyut, ha? ang mga bata. Okay ra mga bata, Maki. Paningkamot nga mamaayo kapag dali para nila. Pablo, Hmm. adto lang ko ninyo, be. Gusto ko adto ninyo. Maluoy ka, Pablo. Adto lang ko ninyo. Maluoy ka. Pablo, Paminaw sa Maki, ha? Dinhi ka lang. Oh. Ang hilak mo ka. di magkamaluoy na ko. Grabe kay ikaw, eh. Huwag kay kaluoy. O siya di maluoy. Kung wa pa ko maluoy mo, Maki, ipasagdan ti ka, oy. Wani pa ka kunin mo para magsusi sa mong kahimtang. Wa pa ko kaluoy ni mo. Wag ka magnuna na. Ha? Wag ka makita sa kong gibuhat. Nagbayad pa kong tigbantay ni mo. Ngamingon kang wa ko'y kaluoy ni mo. Anong di ba ko di mo patipunon siya kung mga anak ka? Mag-estorbo ka silang pagtuon. Gusto naman ko magkakita nila. Manira sila karong Domingo. Kadugay pa. Merkulis pa ko doon, Sa sulod Miyerkules. Huwebes. Sa sulod Huwebes. Bernes. Sulod Biyernes. Sabado. Sulod Sabado. Domingo. Eh di hapit na. Ngek.
Jira, Tom, salamat nga mianhi mo. Salamat kayo. Kumusta naman ka? Tuoy kayo. Sakiton, way pamilya. Kinsa man ang sa. Kasakit ko ninyong sinultihan. Murag respetar na lang yun ng inyong pagduaw na ko. Nahiluan na yun pag-ayo ni Pablo ang inyong mga utok. Grabe hago ni mo kasi radog utok pa. Bisan sa kaayo ni Uncle Pablo ni mo. Ingon anak pa imong isulti niya. Oh. Bisan gani hapit na ka mamatay, wag hapon ka mausap. Wag ka makakita sa imo sayo. Wa ka gid maleksyon. Paitan mo pa eh. Mga anak, Wa ka gid makakita sa kaayo ni Uncle pa. Wa gyud. iya mong giilog na ko. Maayo na. Mao gid gihapon ang imong pag-interpret pa. Nga iya ming giilog. Kung iya pa ming giilog, di na minhi pa ulo nimo uy. Sukat pagkabata na mo pa. Ingon anak na gyud ka. Ingon anak na gyud imong pagtanaw ni Uncle. Ba't gyud imong pagtanaw niya? Grabe yung sakripisyo para namo pa. Ang imong responsibilidad namo, iyang giangkon. Tuod kay gusto siya. Nga ubati yung pagtanaw na ko. Maong nagpapapil siya. Hala uy. Awan sa man. Maglalis ra dita karon pa? Ora ba gid unta mi mo anhi para makiglalis nimo? Naami para mo duaw nimo. Mamaulit ang tajiroy. Wa mo di ayo at pagani. Pamagani ka mangumusta sa namo pa. Nanunilak naman sad ka. Magpa-victim effect na sad ka. Ay naana pa. Pagtarong na oy. Nanagko na mi oh. Ikaw, padung na ka pagkatigong. Katiwasan pa yun. Walang gunay ko'y paglaom ninyo. Bisan ingon ini ako kahimtang wa na mo'y pagpagkabana na ako. Mas importante yun si Pablo ninyo kay nako nga inyong amahan. May pagkuha na lang ko na buhi. May pagnamatay na lang ko. Luoya lagi sa duha. Nagilag taon nga may sugilo na ko. Aw. Basta sirado yung pangutok ang tao, ingon ana gid ang mahitabo. Mao na giingon nga mamatay na lang na smaki, ingon ana na lang gina siya. Gitagaan ba yagin unta siya chance sa Ginoo? Kay kung wa pa, wa unta siya buhi atong nadunggaban siya. Kana kay gibuhi siya, gitagaan pa siya chance. Mao lagi. Pero bisag ikapila pa mo hatag og chance ang Ginoo. Kung mismo ang tao ang dili interesado mag-usab, kaya wa siya makakita siyang sayop, wa gyapon mahitabo. Akong ikalagutan ini, kay epektado na ang mga bata. Kamaon man gud silang muna-una nga nanagko na. Nakita ang gid sila sa sitwasyon. Maong apektado na gid sila. Di na gid parehas sa elementarya pa sila nga tag-as ka sila grado. Karon, saka, maubos na. Bitaw no? Maayo lang utag dili sad sila ma-discourage, eh. Magili akong giampo, Sophia. Nga, di lagi unta sila magpada sa mapangitabo. Dili lang unta. Uncle Pablo! Uy! Nga naman es Jera! Uncle! Ano man ka? Uso pa nitabo! Nga naman ka, day! Si Taong nagsuka! Dalagi siya giinom! Ginuo ko! Dalagi siya giinom ka tubig! Unsa? Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.